and we did not ask the public to rally behind us. Wa mi magtumo-tumo, wa mi muhatag og peke nga news. Our only weapon was law and logic, as we are confident that we did not do anything wrong. Mao ni hinungdan ni mi barog pud mi karon tungod kay wa mi labot sa ilang gipangmitingan, wa pud mi tawaga nga sila magmeeting kaniadto tungod kay dili man kami mga opisyalis. Apan kung dunay papel nga gipapirmahan, wala mi kapirma, wala sad mi sampita nga unta hibaw man kon among panimay. I'd like to repeat, based on some reasons that we have, we still believe that the justice system works, and it works well when not burdened with public opinion. Maunay among stand. You, Dave, what is your stand? Yeah, my stand is pretty much the same with you, or the same with the rest of the editorial board of the Bohol Tribune. Let us take a look at the case and let due course take mo lagi na sa nga mahimo gyud na atong tigbabaw ang due process kay tungod kining kasuhan for me as a journalist and as a practitioner, para nako this will be a watershed moment, usa ni siya ka matawag nato nga unique opportunity for us to look hangtod asa man kutob ang ato ang freedom na ato hanggi katagamtam nga anaas atong constitution. And how mo talagi sakto, how about the individual rights of other people na pwede na posible na atong gitrample? Where are the limits? Ngano man nga karon pa man mulihok, husto tong giingon ni gobernador, ni adtong panahon nga ako ang gikiha, nganong wa man ko tabangi, nganong wa man ko barugi, tungod ba kay sila mismo ang mikiha nako? To our mind, Honorable Governor, the exercise of these freedoms, kanang gitawag natong freedom of expression and all other freedoms related to the press, would really come with an equal burden of responsible exercise of these rights. That is one of the very reasons of our official statement, and we are willing to face anybody as far as there is, if there will be any violent reaction to our public statement. Yes, Governor. Ako, Ma'am RD, Dave, wala naman problema. We have to defend the fourth estate, the media and the press, tungod kay partners man nato sa development sa atong lalawigan. Ang importante along the way, as the press does its job, nagtrabaho ang media, nagpahibaw sa news sa mga katawhan, basta siguraduhan nato na walay matumban nga katungod sa mga katawhan. If you do not step on the rights sa mga katawhan, okay naman, sige ra mag-report. Di naman ta murag ang panit nato, di naman murag sibuyas ba na di ta makadawat sa mga complaints or mga issues or reactions. Dili naman ta perfect, Ma'am RD, Dave. We are only human beings, and ang mga polisiya nato, of course, subject to public opinion and public reaction. Ug dawaton naman nato. And personally ako, wa nga ko ganahin na i-discuss ang kaso, but we have to discuss it because they also bring it up. So kung sila gusto nilang i-discuss, kung ako pa, Ma'am RD, Dave, ibili na rin ako sa piskalya. So kung bisan pa na taga nato 100 hours of discussion dire, dili naman kita ang makadesisyon kabahin sa kaso, di naman ta makahukom. So pasagdan na rin nato, ibili na rin nato sa piskalya. O kumusaka ang kaso sa korte, di sa korte na rin, di ba? But for me, to discuss it. You are right, Bob. Mabiti hinungdan nga kami gyud mismo, lahi ang amo sad nga pamaagi sa among pagsibya tungod ka ang among ipatigbabaw ang kamatuoran. Apan ko nang hukmana ni ana, mauna naghawid sa inon tampo nga mga ebidensya sa mga proyba og unsa baka nga mga facts, kami mo atras ni ana. Do na mi respeto sa atong mga hukmanan, Honorable Governor. Pala interjutay, Honorable Governor, miingon dunay sibya sa uban baka nga planeta nga nagaingon nga mao kunong giusog nimo ang imong executive order kay gilisod-lisod kuno nimo ang imong mga bulanon pagbalik sa Bohol. May hinungdan nga nausab sad ang imong decision. I do not know if this is aligned with what really happened and what is the real fact. Would you wish to explain, Honorable Governor? The reason ang hinungdan nga giusob nato ang executive order tungod kay exactly
dili nato gusto na lisod-lisod ang mga katawhan. But according to the back certificate sa DOH o DICT, ready na ang ilahang system sa bakuna card. Bao nga, nisaligtan nila o gi-adapt nato ang ilahang sistema. Apan sa atong nakitaan by just a few days, di makaya sa system sa DOH o sa DICT ang system. Tungod kay ang mga LGU, murag di sila makaapas sa pag-register sa impormasyon sa mga nabukunahan sa website. Mao nga, lisod maka-access ng vaccination certificate. So just after a few days, nag-react na ta. Ni-action na ta dayon. So giusob na nato ang atong executive order ug gitugutan na nato na a simple vaccination card from the LGU and then na ay government ID na ipakita and then na ay S-Pass na registration na even karon giusob pud natong S-Pass registration tungod kay di naman musugot ang DILG na wad-on na nato ang S-Pass. So ang S-Pass, ingon nato na, okay, we will not approve anymore as long as mag-register ra mo. So kung natay bakuna card, natay ID, natay registration, bisan pa wala pa ni na-approve, okay na. You have enough grounds so that you can come into Bohol already, dawaton ka na mo. So even now, I will let you know this in this program right now. We are also studying the S-Pass, and do not be surprised if in maybe a few days or maybe in 1 week, if we have to remove the S-Pass, it is also the time that we can also remove the S-Pass as long as you have the bakuna card, you have an ID. And if you don't have a bakuna card and you don't have but you have your ID, very simple. Pwede ka makasulod gihapon sa Bohol pinaagi sa negative 72-hour nga RT-PCR test. So I hope ang atong mga kaigsuunan, you understand what we are doing. Step by step nato ang atong mga lakang, step by step ang movement nato. We cannot na kalit-kalitrada basta magdesisyon na usbon nato ang tanan and then wad-on nato, tangtangon nato ang tanan. Kaliwata gihapon sa pandemya. We are just slowly adjusting to the situation, especially tungod kay at least ang atong mga kaso nato ni us-us na. So wala na ta sa surge. Ug ang alert level 4 nato, we are down to alert level 2 karon. Mao nga nang hinaot ko na makasabot ang mga katawhan na sa una dili kaya. Regardless of what you do, we will not allow na usbon ang atong sistema. Tungod kay Ma'am RD, Dave, na mga pangutana na kaya pala gob, nga naman karon pa. Yeah. Ilisod-lisod mi. No, that's not the issue, ladies and gentlemen. Nang hinaot ko makasabot mo sa una, I would not have changed it kung nasa alert level 4 tagihapon. Di na ako usbon ang proseso. Apan karon sa atong nakitaan nga ni us na to alert level 2 ang atong sitwasyon ug sige na ang pag-decrease sa atong mga numero, then gi-considerar nato. Na kinahanglan usbon na nato, kinahanglan practical pud ta. Tanawon nato ang sitwasyon, maminaw ta sa complaints o sa mga rekomendasyon sa katawhan. And remember, it is not only RTIAP that makes the decision. Kauban nato ang mga mayor, kauban pud nato ang atong mga medical frontliners. So, this is the reason nga naman giusub nato ang sitwasyon tungod kay sa atong nakitaan, it is already opportune at this point in time, Ma'am RD. Pwede na at this point in time, Dave, that we will change our acceptance procedures because lower na pud ang atong alert level. But at such time nga musaka balik ang atong mga numbers, ibalik pud nato ang mga systems nato ug ang atong mga protocol. So ayaw mo huna-huna mga kaigsuonan nako nagilisod-lisod mo. Everything that the provincial government is doing right now is para sa protection ninyo, para sa kaayuhan sa kadaghanan. And if nobody does this hard work, then what will happen to our province? Ma-endanger ang atong mga kaigsuonan, especially ang mga lumulupyo sa atong lalawigan. We are doing this because we care. We care for you. We love you. We don't want you to get sick. Kinira naman ang rason, ladies and gentlemen. Okay. Sa dili pa nako ihatag ni Dave, pasahon lang nako ang gist sa usa sa nagpadana nato diri sa atong messenger account miingon nalipay gud mi kaayo ma'am nga nagpakita rather paayong pamatasan ang atong gobernador sa dihang among nabasa sa Bohol Tribune nga siya mibaw agi og pagtahod og pasalamat. This is of course an exemplification of an official who has good manners. Mo iyang gisulti, Honorable Governor. Dave, imong pangutana. Yes, thank you very much, Ma'am Mardy. Magpalahil ako gamay, Governor, no? Na-launch na din sa Bohol ang Universal Health
care law na-implementa na to, nagsugod na to sa implementation. Where are we and what is the implication of that said law sa atong mga kaigso ng Bulanon? So, gilusad nato sa niaging semana ang trial phase sa universal healthcare. Ang Bohol ang usa sa pipila ka mga lalawigan nga napili na maapil sa trial stage sa universal healthcare implementation. Importante ang universal healthcare. Tungod sa universal healthcare, gipadak-an ang PhilHealth system. Every Filipino is now a member of the PhilHealth system. Ug dako ang impact, especially sa atong mga kaigsuonan nga mangayog financial assistance sa ilang mga medical billings. So, very critical for us to integrate the data. Tungod kay we cannot sustain the payment sa PhilHealth kung dili nato i-integrate ang atong data. That means every Filipino must go through a level of check-up and a referral to a primary healthcare specialist. So kitang tanan, ma-assignan ta og primary healthcare specialist para magka-baseline data ang atong mga, ang kada usa nato, ang isig katao sa Bohol, magka-baseline data ta kabahin sa atong mga medical records. So in that case, with that baseline data, every time na magpa-doktor ka, you will be referred properly. You will go up the ladder. When you are referred to the specialist, pag magpa-refer ka sa clinic, magpa-refer ka sa mga Apex hospitals, sa mga level 2, sa mga level 3 hospitals, you will go through a more orderly system of referral. Dili pareha karon. Grabe. You enter a hospital, there is no record. And since the hospital is not properly categorized, Ma'am RD, the hospital has to spend so much money to maintain its operations. Apan kitang tanan, kung naatay integrated records, ug ang mga ospital ug mga clinics po, divided po sila, depending on their qualifications, classifications, and their equipment, then everybody will not go to a level 1 hospital when they don't need to go to a level 1 hospital. Pwede mag-proceed na sila sa level 2 o sa level 3. Tungod kay naay mo guide, naay mo refer nila. But today, Ma'am RD, Dave, when you get sick, you don't know where to go. Yes. As long as you see that there is a clinic, musulod ka. Now, that clinic, in order to survive, kinahanglan mo invest sa tanang equipment. So, they have to invest in, they want to invest in an X-ray machine. They will have to invest in an MRI machine. They will have to invest in, kung unsa-unsa pa mga diagnostic o laboratory, mga equipment. That's why they will run out of business, Ma'am RD, Dave. Mga ang kining universal healthcare system puts order into our medical system in the province. Kitang tanan kinahanglan na atay records. After that, i-categorize og maayo ang mga clinics ug ang mga hospitals para ang referral system, pag nagkasakit ka, very orderly ang referral nimo. In that way, we can save money. So all hospitals need not invest in all types of equipment. Di na kinahanglan paliton ang tanang diagnostic equipment para makasurvive, no? We will categorize. Kung kitang mga kliyente po sa PhilHealth, kahibaw po nato kung asa ta magpaabit, kung kinahanglan na magpa-admit ta. And that is also very important why ang mga TTMF facilities nato kinahanglan i-upgrade nato. Ang mga temporary treatment monitoring facilities maapil sa atong referral system. Why do you have to have yourself admitted sa ACE Medical o sa Galyares kung pwede naman ta sa clinic sa mga kalungsuran? Why do you need to go to a clinic kung pwede naman ta sa TTMF facility ra? So, all of this will be part of the entire flow of servicing our clients. So, ka-importante ang UHC. If we don't go sa UHC, Ma'am RD, Dave, sa akong tanaw, after a few years, bankrupt na. Bankrupt ang PhilHealth. So, kung mabankrupt ang PhilHealth, of course, kita ang luoy. Kita ang kawawa ba? Sakto. And speaking of TTMF, Gov, musta naman? I heard na magamit na ang old airport para sa TTMF? Magamit na. That means nanay green light ang CAAP board na at least maggahin sila og area sa karaang Tagbilaran Airport nato. And itukod dito ang step-down facility gikan sa DPWH, 25 beds. And actually, human sa completion sa 25 bed capacity, I will ask for another 25 bed capacity. Tungod kay sa karong panahon na ni-us-us ang atong mga numero, this is the time na pangandaman nato ang sinba ko ang posibleng next surge, no, sa atong lalawigan. So this is the time na kinahanglan na mag-build up ta, level up ang mga TTMF facilities.
Now, a few months ago, Ma'am RD, Dave, ang TTMF accredited facilities nato are only 9. Siyam ka facilities ra. Apan karon murag ni Saka na above 12 na sila. I think 12 to 14 facilities na. So we will continue to at least bring it up to at least 50%. Mga 24 to 25 sites of TTMF facilities, ipa-upgrade na to all over the province. So simpa ko, in the event of the next surge, di naman lumos pareha sa nahitabo sa Bohol in the last few months na murag na lumos ang atong mga medical facilities sa Dakbayan, no? We will try to prevent that from happening in the future. Especially that now, we are aiming to be one of the provinces na usa sa mga sayo nga ablihan nato to international arrivals ng mga turista. So, kinahanglan pakitaman hato Ma'am RD, Dave, that we are ready to accept, and just in case simba ko na mahitabo nga surge, we will be able to cope up with the increase in infections. Okay. Before you give rather your final statement, as we don't have a lot of time anymore, Honorable Governor, I just like to tell you that here is somebody who is always listening to our program. In fact, when I met him last Saturday, he really told me, Ma'am, I always listen to your program, especially during the slot of the Honorable Governor, as it is very informative. I am referring to Dr. Ryan Patrolia of the Executive Optical diha sa ICM, another group of companies of Executive Optical. He and his staff always listen to our program. Thank you, Dr. Ryan and staff. Your final statement, Honorable Governor. Ma'am Ards, Dave, daghang salamat sa makanunayong suporta ninyo sa provincial government in your role as a responsible member of the Bohol media. Daghang salamat sa participation ninyo. I would like to say that impossible nga makatabok ang atong lalawigan into safer times without the participation of a responsible media. So salamat sa inyong participation. And reminder sa atong mga kaigsuonan nga ang atong nakabot nga kadaugan, at least batok sa pandemya, that na-stabilize nato ang sitwasyon, wala ni nagpasabot nga ngayon nakitang mukumpiyansa. Please do not be relaxed or reckless, no? Hinaut nga ipadayon nato ang atong mga panakiusang, atong pagtinabangay aron makalingkawas kita batok sa nagpadayong hulga sa COVID-19. I would like to ask na ipadayon pud nato ang atong vaccination program, no. Please maki-coordinate ta sa mga RHU aron mabakunahan nata. Aduna kita yung mga igong supply sa bakuna. And I will continue to ask the national government to supply us additional supplies of vaccines. Especially, akong ipaambit ninyong tanan, we are aggressively asking the national government na tugutan ta nga ablihan nato ang Bohol to direct international flights para matabangan ng atong mga negosyante diri, ang mga tao makabalik na sila sa ilang trabaho, and at least ang mga panginabuhian sa mga bulanon will be returned and we can recover sa economy nato, and we can have a better Christmas ahead of us. Apan di ni tanang mahitabo if mahimot ang mga reckless. So, ang ako mensahe sa mga kaigsuonan nato, please remember the protection and your responsibility to keep yourself safe, ang inyong pamilya, ang atong katilingban, sa inyong mga kamot. And we are looking to you to protect Bohol. Daghang salamat, Ma'am RD. Daghang salamat, Dave. Thank you very much. Mabuhi ka, Honorable Governor, Governor Artiap, more power, God bless you. Wala tayo igong panahon, Dave, magpasalamat lang kita, ug miintag ani ay bulawanong pahinumdum. Mga pagtimbaya gikan sa Richley Corporation, drinking water supplier. Ang Richley Corporation, mga kaigsuunan, nagsilbi na karon 24 oras matag adlaw, 7 ka adlaw matag semana. Dinhi sa nagkalain-lain nga barangay sa Dawis, San Isidro, Poblasyon, Dao, Totolan, Tabalong, Katarman, Sungkulan, Biking, Mayakama. Mga barangay sa Panglao, Libaong, Bolon, Tawala, mga barangay sa Tagbilaran City, Mansasa, Bool, ug mga barangay sa Baclayon, Santa Cruz ug Libertad. Dili matugay, ilan ang pagasilbihan ang tanan nga mga barangay sa Dawis, Panglao, Tagbilaran City. For more information on water application, adtua lang ang ilang Tagbilaran office sa Benigno Aquino Avenue, District Cogon kini og sa Tagbilaran City. Hatuol sa atong daang nga airport, telephone numbers 0917-832-4600
5450 o dili gani 0917-8244-340 or 0919-232-1192. Muadto usab kamo sa Dawis o Panglao Office. Diha gyud mamutang sa Barangay Katarman, Dawis, Bohol. Telephone number 1917-834-8210 or 0917-1280-161. Ay kalimot, Richley Corporation Drinking Water Supply. Inyong napaminawan ang Open Forum. Bekas nga panagsudihay. Ayaw kalimot sa sunod nga panagkuban. Open Forum. Bekas nga panagsudihay. Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran. Ang mga opinyon o komentaryo nga gipadayag iya lamang sa magsisibya ug way labot ang istasyon. www.eytrbohol.com. From Bohol to the world. Mayong buntag maring dolor. Nga naman taong sa'yo pagani sa buntag, nagdali naman ka. May buntag po diha maring iska, nagdali lagi ko maring iska